Kay New Year naman ron. Unsa may mga New Year revolution ninyo? Taka ra mga koy. Insurrection man gud. Taka ka man munduha, pakog tanungon mo. Resolution? Ay, tama dai no. Resolution di ay. Ako bay, di na ko mainom, magbag-o na jud ko. Ay, kana may sakto jo. Maayo kay na. Nya ikaw Damulag. Ako koy, murag mo reduce to ko sa akong kaon. Mag-diet na ko ba? Para islim-islim sa gugamay. Aw kana. Nindot kay na sa imuha, dapat magpapayat ka, sunduga kung lawas mga something kayo. Ah, di po ko musundog ani mong lawas oy, na-over naman pud na. Oo, tanawa, tanawa. Pero ako, magbag-o na jud ko. Di na ko magpapadlong sa akong asawa. Di na ko mag-chicks-chicks. Bahala ka di akoy, basta di jud ko musundog anang lawas nimo. Awas sabi kay nasa ko ilakpon. Asa naman bug ka? Nakoy adtuon. Tara dito, pasil lang po ta. Napay nagbalaan New Year's resolution ang mga amaw oh. Nya, unsa may plano ni Paps? Pastilan, you know what to do. Di pwede na magbago sa tong grupo. Matik na! Sabay ko ta! Saon man ako ron na. Na di naman ko moinom. Torang tibakag toy oh. Nya, andam na ka. Sus, andam na! Ready na kay niya akong dala. Nice ka toy. Nya, abantihin na ka. Tanaw na tong nagbago na ba ng tabaghaka na. Lako na. Daw be, tanaw na tong makakaya ba di na siya mo inom? Uy, Joe! Unsay tirada? Yati man yung bata ni, mangurat man ka. Ayo lang sigap eh! Sa mga kalunli, mga kay kadiri ah! Ha, pero nagbag-o na ta. Oh, unsa man yung dala? Ay, readers ni! Gihatag sa kuha. Nya, kabalo biya ka sa kuha, di ko mo inom. Tingala man ta. Kabugnaw ang gidala nga Red Horse si Bantoy. Inom lagi na ron. Red Horse, grabe. Red Horse jud ayo. Daan palagi ko. Di lagi pwede na magbago sa tong grupo. Nice toy. Oh, shot sa oh, para mawala ng kalunli nimo. Ay, dili lang. Ah, himala ning balibad. Di na ko moinom toy, kay nagbag-o na ko. Ay, sayanga. Ilabay na siguro na ko ni oy. Ay, ayaw. Oh, ingon ka nagbago na ka. Di man gud, sayang kayo kay bugnaw kayo. Lakay baso diya. Awara, may baso oh. Aw, kana, pwede ra man siguro sa toy kay bag-o no. Sus, kiat ra man ang nimo. Mo sa ako. Nya, utdan ah, ha. Ah, kulungan pabigay sa kuha. Wow. Pwede ra mo di magbaso. Mao na magbago gito nga man gani ang Red Horse oh. La Paps, kinsa may sunod target? Si Damulag tara. Tara toy, padung na si Damulag. Ay, walking-walking na sa tani. Pahilis og pats. Kabalo na kaon sa buhaton nimo ha. Yanti ka nga mo lang gikaon. Paon na to na siya ha. Ay, sorry, lami mo kayo. Lami bitaw. Lami po kay kaduklong buanga ka. Lako na. Sige, sige. Sus ni kuhit pa yung isa oh. Ay, Damulag. Oy, toy. Asa man ka Damulag? Ay, kanang kuan toy. Unsa? Ay, nag-walking ra ko diri toy kay nagpahilis og pats ba. Ah, mao ba? Sa madraga mo day? Magamay ka? Lagi toy para mo-slim po gamay ba. Tan-aw na tog di mo kaon si Damulag ana nga favorite man na niya nga makaon. Aw, kana may sakto. Lamian ni mo kaon toy. Ay, paborito kay nako na toy ba. Lami gini kayo no. Mangayo ka? Ay, dili lang kay gadayit lagi ko. Wala ni balibad. Ay, sige sige. Adsa ko. Ay, ay, sa to, ay, sa be. Ay, to ara lagi ni tilaw gid ay. Oh, unsa problema? Matay toy, di gid makaya ba. Tilaw ako be. Ay, naunsa. Yung ka nag-diet ka. Pwede na mong sunod tuig na. Gay ko be. Sus, naram na na. Tanaw. Ako na po na isa tili. Grabe kasi dong sa Damulag ko. Tila na ay nagud si kalampag di alakaw na. Palit na ako gakuha oy. Gihurot pa jud ko ang makaon no. Grabe ka sirok ning Damulagan ni oy. Paps, 2 min down. Tara. Last, si Jikoy. Let's Tara. go. O dara, padung na si Jikoy. Pag-andam na. Natoy, baga pag kilay ana niya oy. Ano dai na kay problema? Goods kay ni Paps. Ay alala, sige sige. Palakban na kay padung na si Jikoy oh. Ako ang Royers. Taro nga ha. Madali. Sige, ako'y bahala na niya. Matay toy, sure ka to toy. Sure lagi. Uy, kadagan kong kwarta, asa man ko na igasto? Yati, di ka nagkwarta sa bakla oy. Oh? Pangpaypay na lang gud na ako. Matay, nagbag-o na ra ba ko bay? Oo, tanawa, tanawa. Pero ako, magbag-o na jud ko. Di na ko magpapadlong sa akong asawa. Di na ko mag-chicks-chicks. Pero, dili na babae. Babae man to kung New Year resolution. Sige, testingan ako ni. Sige, ay, uy, virgin pa ko. Ay, sas, atik-atik pa jud ka. Sige na, one pop lang. Sige, ay, sa mukha na niya, pila man ka. Ay, sus, pila. Gis lang, gis. Say jeans, jeans piso ha? Ginuang po ng 10 pesos. 10 mil! 10 mil raman di ay. Ako ala na yung 15 mil. Tara na. Aw, kana, sige, tara na. Tara. Tuwara to, ni commit na. Nagbago na gyud siya. Di na siya sa babae, kay dito na siya sa lalaki. Sundan na to ta. Tara. Dali na, pagdali na, pagdali na. Sige na, sige na. Pagtuwad na, kay magsugod na ta. Ha? Unsa tuwad? Ikaw tuwad. Unsa man ni? Unsa unsa? Tuwad na ikaw tuwad, ikaw. Hala toy. Nabaliktad. Agay, agay. Ni kalingot ning bata. Tara kay basig mandamay ta. Hindi di ko kansa tong tawhana to. Ha. Dali rin to kay kwarta 15 mil pero dako man na kay tugbunal tumayuta to. Tas akong lubot ay.